Live. Adi si Nono ya. Chan mare. Lang gaya ni dia. Yan si Mari mo din pala nakasama. Tubo. Kita niya kanina ngayon. Takan ko namo biriglaan na uko namo sardinas. Namay ano kan dadi? Namay, Red Horse. Ne nak dalawin talaga. Kalang si Ramari Gusnoy. Panay. Hindi lugod kita na karigos. Buko talaga para sa mo kan. Jadi tabing. Kading katakin. Tabi, kali gani. Ang katakin. Excited ako.